Human sa ilang tinguha nga mapaambit ang diwa sa Kapaskuhan o sa kapamilyahan sa mga doktor ang nagpahigayon og medical mission sa Barangay Sangat, San Fernando. Gipanguluhan kini sa padre de pamilya nga si retired DOH-7 Supervisor Dr. Expedito Medalla kinsa uban sa 5 kalaing mga doktor sa pamilya nagtambayayong sa pag-atiman sa dulan 500 ka mga tao nga mipahimo sa gitanyag nga libreng check-up sa mata, cholesterol, sugar count ug monitor sa blood pressure. Doon na say 8 ka mga dentista nga miibot ug milimpyo sa mga ngipon sa mga tao. Ang mga nagpakonsulta nakadawat usab og libreng mga tambal alang sa ubo, sipon ug hilanat. Una na silang nagpahigayon og operation tuli sa miaging mga buwan sa mga bukirang barangay sa lungsod. Ang maong kalihukan gitapos pinaagi sa pang-apod-apod og health aid kit nga adunay sud nga mga alcohol, mask ug vitamins ug kinilong bugas. Tinguha sa pamilya nga ipadayon ng ilang nasugdana nga pagtanyag og serbisyong medikal matag 3 ka buwan kada tuig, labi na sa buwan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño.